Gusto mo na. Exercise. Exercise lang? O 5 stages of advices. Pumayat ka. Pagbulag mo. Nya, ma-stress man ka ana. Diha na ka mamayat. Muadto ka sa ikaupat nga step. Ika-upat na step. Muadto ka kay Lady Boy. Gusto mo na kay Lady Boy? Mauto ang the best among the rest. Ang gamay. Ay, mo kataas, tigtiil. Ang mga fans, mga anak-anak na siya. Ay, kaglog na Kaluhi po. Ano na ini kalisod? Yes! Gusto mo kaya ka mo payat? Ano na ina? Oo, mga tayo, ano na, pag tayo siya. Wago. Mrs. Juan! Mrs. Mrs. Juan! Isa ka. Mrs. Nagahula ko eh. Ay, Mrs. Juan! Yan si Ato. Namukot sila, si Wang Wara kinamayat siya ba? Tapos, ang advice na daw 5 stages pagpapayat. Nagyanan ako ang first stage, second stage, third stage. Ikaw ang pang fourth stage. Unsa mo advice para mo may kinamayat jud siya. Grabe, ka-effective ang imong mga advice. Actually, kayo manay kinita para mamaya Gamayat po sa imong bangko. Uy, grabe po kakatipid. Ala na, parang pupayat yun ka. So, ano, uy. Dapat pag pupayat ka, dapat na yung mga size set ang mga bangko. Dapat imuhan na siyang ma-experience. Ay, kagamay kasakit sa lubot. Ani, uy. Manay kinita mo ang first step para mamayat ka. Ang bangko. Ang bangko. Nagtugro rin gamay ka ayo. Sakto dapat na namumulubot din ha para mabawasan ka 90 kilos. Ay, kagamay. Diba? O. Ay, ay, kasakit ba ani, uy. In fairness, dako pa ka sa bangko. Maugani. Utubra kag support. Ikaw, iusan mo pagpapayat. Well, I'm so stressed. Siguro nag-take ka vitamins, no? Oo, Benadryl. Kalami na yung ano, uy. I-try na lang ko na. No, for me only. For this one only. Ano na ina? Oo. Yung next, ani? No, ikaw Mrs. Ay, ikaw Manay, dapat Si mo- Mrs. Manay, I mean, ikaw Manay, dapat mong gamiton ni mo Manay, na kay mga technique na gamiton. Dapat Manay mong buhaton, dapat na kanyang ani. Usa man ni ba? Usa man Scarf. Mao ni ginagamit sa India. ang scarf dahil di ba pang ano man na, pang tugnaw, pang ana. Dili, lahi sa Pang kuha. beauty. Lahi na, lahi sa kuha. Usa man May ni? ikaw mo payat ana, dapat yung buhaton ani tindog ka Manay. Kanang kuan ba kanang pagkuan ka para magawa sa India. Ay, Ano sa na siya? belt. Belt na siya. Tapos, Pag belt na siya, imo na siyang hikuton. oh. Kaya imo na lang ana-ana on every morning. Morning ana siya. Muna siya ang exercise dito sa no. Wala, may sa tiyan Hello. no. Morning na siya, pag afternoon, ano siya. Guot lagi. Ano, afternoon, nagkapan na siya. O, pag evening, ano. Puro mat. Di ta ka ginawa anak mang. Ana yung buhaton. Oh, kumain day ano mo eh. Oo, ana siya yung buhaton. Puro fairness to work, di gamay ko. Oo, kaka. Ayaw na, ako na lang. Okay na? Okay, sa bukton. Sa bukto, ina pang bukto na ako ni siya. Ano mo na, kita yung diri. Ito ako sa nimo start. Tapos, Ano sila siya? Ay, hindi sila nimo sila. Pag kumain, pangluspad naman. hindi niya siya maluspad. Okay, bala, start, hindi na kapag sa taas na yung kamo. Ana, Ayaw. Ana. Binabila ko na mo siya kapili. Ano ka makapayat nito sa na-feel na ang pamaulaan. Diba? Halak ka lami sa feeling mo eh. Sa ko alam na siya. Tanaw, oo. Finish ha? Oo, di ba? Ugot to. Hala, Ah, ma-feel na ako. Na-feel mo imong kuan masa. Grabe to siya changes. Kapila mo na everyday. Kuan na siya 3 times a week. 3 times a week. 3 times a week. Ana na dahil na. Kisa mo sa man ang last na kung buhaton na ni. Pag last mo buhaton, mag-jogging ka. Jogging po. Buhata jud mo ha? Sige. Ibutang sa vlog jud mo. Oo. Katuod ka sa kuan sa Shrine Matina. Oo. Sugod na dito jogging dito pa shrine. Pa-shrine, pabalik-balik. Balik-balik ka. Oo. Sige, buhaton ko na. Buhata na ha. Ibutan jud sa vlog ha. Oo, muna yung fourth stage. Oo. Sige. Okay. Uinom mo ba itong Benadryl ha? Ay na dito buhata okay na to. Uinom lang Ay, ito ako na ba tayo? Hindi mo share man Ay, ayun kita. na. Pwede na ka mo. Ako na Ah, dito sige. yung manay. Basta ni-share ba ya ka? Oh, share na ko. Si Benadryl? Ay, ayaw lang. Ako na to. Dili mo inom lagi pa to. Or, Mrs. Wakuli. Bye! So, bye. So, Philip, tara na. Ano dito sa ako? Subi-subi. Ay, tara. Chocolate! Uy, Hello! Nanamayat po ka no? Namayot jud ko. Hala, bitaw. Hala, tinuod siguro itong advice ng 5 stages. Okay, imo mga bukto ng gamay po. Pare mong waray pa. Honey. Kasi ano yung reports ako ang 5 stages daw. Kasi mga ate. Nasa taas. Wala siya, pwede siya isubo. Pwede siya may circle, bro.
Manuktok daan ako na, bay yung iyab. Ay, na yung Oo, na yung iyab. Kung nila karon ka ng schedule. schedule sa? Schedule sa... Alam Alam mo na, bawal sa YouTube. Sige, ubalis ako, B. Tara. YouTube ko, ayos, promise. Gisundok po nito 5 stages? Definitely. Ay, kakakak ni mo. Tara, ubalis ako, B. Kung sa mga ni mo, ano, ikaw, kung naki-advise pa sa ako, nakikibuhat nga laing, ang papayan, Naan, ang kamukaon o buntag. buntag. Diretso ka paniudto. Branch. Tapos? Tapos, ang kaunon nimo sa paniudto, vegetable. Vegetable. Yes, Kung sa mga klase nga vegetable? Like, papaya. Ay, hindi ko lang vegetable papaya. Ang palaya, di papaya. Cabbage. Squad. Squad? Oh. Squad? Kalabasa. Squash! Ay, nagbago na pala. Oh my gosh! Saan naman ka? Kuya, ya. Walang epekto pag di ka mukhaon. Oo, kaya sige akong diet no. Kung sa kalahian sa vegetable o fruits, Vegetable, ang kuan, ang sentence. sentence or spelling? Hupod lagi kayo kuan. Ikaw na dyan nakakuanta na. Inyunda ka. Kaya gusto ko sa mga ate, sige, masapot ko sa inyo. Ayos. Wala nagitugtuko na to. Balik ko. Sa tataas, pertuktok ka ha. balay mo? Ugo po dyan siya. Ang nanguyo ba no kay mga kahoy na naw. Ganang itugas. Gusto ko magsa... Pagsaka ni mo diri. Ay, ayaw sagsaka. Pagsaka ni mo diri kay mag-ana sa ka. Tapos, Mag-ana siya ka. Ana-ana. gusto ko ni ibalay. It wala na mo no sa mong kanununununuan. Sige. Gusto to? Ano pag ano anak ni mo no. First step, First step, Ana. Tas next. anak. Kaya para mo laglag ang imong kuan. Mga taba. fatis. Ay, gunon ko ano. So, ito na dito. Pila kay nana? 4 lang. Natutok ka dito ha si ate niya, inay ha ba si sa kubi ani yung Ako daw, isang to. First, Ana. Ana, Tapos, ana, kimbot. 1 2 3 4 2 and 1 2 3 4. Hindi siya kayo naton maabot ani. Mo inana dyan ang kuan. Makapayat ito siya, no? Oh, makapayat siya mawala ang mga cholesterol. Tama ko pronunciation? Tama, ikaw may tama diya. Okay. Minawala ko ate di ha. Okay. Sing! Uy, kadako. Ay, Masa bang ka? Sulod-sulod. Daigo ka sa portahan. ay, sing. Uy, grabe Sige, po. sige. Hi, Ising! Kumusta naman ka? Na, Liburot kag maayo ron. grabe gani ang ano, uy, mga chismis ba kayo nanambok, tsukog maayo. Di dyan sa chismis, tinuod yun di ay. Nangutan ako kay Waray ba, namayat lagi siya. Ay, oo, kay nato siya yung mga gipang inom nga kuan. Gikan na gino sa imo, ikaw daw ang ikalimang nga stages para daw ma-achieve na po ang lawas nga pareha sa imo. Kaya Ano yun, eh? Ako yung legs. Kung saan imong kaon, dili jud ka mamaya, ay manambok. Ay, mga diskarte ana na. Magani adto ka dili kaya tagaan di kag tip. Ay, ganan ko ana. Ganan adto ka kay, gusto mo ko kumukaon. Oo. Gusto na kumupayat ba? Gusto na nimo mo payat. Mm. So, paminawan ni ako mga advice Sige, mo sige. ha. Number 1, mao Number kag one. Boulevard. Boulevard. Ngita kag sorsogon dito. Mga source. Source Sugon. Sorsogon. Mga source. Ano di na? Oo, tapos pag andab ka og 1.5. Ah! 1.5 bayad ka 1.5. 1.5. Pag alanganin follow up kag 500. Follow up o Mamayat 500. ka ana, di ka kakaon og 1 week. Hay, ganun ko ana. Oo, dili ka katulog og 1 week. Di ka Ano kakaon usa og man na 1 week. uy? Ay lahi dito ka payat, sorry. Usa man na sing Di uy? na maakong kuan, di na maakong tumong. Usa? Ay, di para sa imuha. Asa man na? Ano siya, mao gyud siya ang dahilan nganong namayat si Waray. Ay, Water fresh from Mount Everest. ay, tinuod ka? Yes, from Everest pa na siya gi-shipping ni free shipping. Ay, Gikan nala. sa sa USA. Sure ka sa USA, ba dito mo naman to sa Russia ata na. O basta na dito nga continent ha. Na ano na, bifad na. Di nani kipad, dili bipad, kipad. Ah, Oo, kipad. so inumuni mo ni siya Pila. sa isa ka baso sa isa ka adlaw. Di siya mahurot. You mean nagaproduce sa sariling tubig niya? Hindi, pag umani yung inom, butag ka sa baso, Inom. inom, ibalik. Ibalik sa galon. Iluwa na pod. Mao na dahilan para mo payat, mao na si Waray. Usa mo nung Pag hinugawan sa imong sarili para mamayat ka. Ah, so pag inom na ako, iluwa na pod na inumon. Inumon, iluwa, ibalik sa galon. Ah, Ito mo ha, natagpila man ang mga iyon, ana. 3 mil. 3 mil. Uy, kamahal po ana, uy.
Actually, kani siya, 20 ra yun niya. Ang shipping kay USA ba ya? So 20 ang product niya, ang shipping 3,000. Ano, 29 29? something. Grabe po kamahal na. Uy. Sa mo mapayat ka, gusto mo mapayat o dili? Kay usa man, ihatag ko na lang ni sa laing gusto magpapayat. Dito lang. Dagan pa gusto magpapayat, si Vicky Bulang. Papayat pa to. Sige, kuha ko na. O sige. Ihato na ako ang bayad unya. Ay dili pwede nga utang-utang, dili pwede. Ihato na, salig sa ako asig, di ko magdili na ako nauton akong pangalan, anak. Di ko mo sa anin na lang ha kay mag-live bang kaunya no Oh. sa imong kuan. Mm. So na may tunol og GCash, i-GCash na lang nako. Siguro si Basta Mangay yan kong man. tabang anak. Ay, tama di ay. Mangay kong tabang anak kay Madam Ruby. Pwede na, pwede. No? Ako alang number butang ng GCash dito ha. O, si ino na ko si Madam, magpakatabang ko kay Madam Ruby. Para Anak, mamayat para ka. mamayat ko. Oh. Pati kay Ma'am Luwela. Oh, kana. Gusto nga ta ha kung matagaan ka. O, sige, salamat kay Singa. Ikaw dyan ang pang 5 stages. Perfect! Gusto na ko ma-achieve imong lawas ka na anak. Oo. Tanawa Wala ikaw kaon. Wala dyan siya taba. Pero gusto jud ka mo effect jud ka to jud number 1 nga tip na ko. Kaila. Sa Bolivar. Actually, na ako'y nakaila, ana. Nagkuhan si Rindel. Oh, na. Gahi. Nagsabay mi ang nagkuha. Natanawa lagi na si Rindel ba? Nagsabay mi ano. Gahi kaayo, mag-story ragsara. Epekto na. Ay ano gira siya, mao na siya mga side effect. Ah. Pero mamayat ka ana. Mao ra na side effect, maka-istorya ka ikaw ra isa. Kaya di ka katulog, di sila ka na ano. Ban, isog kay naong gani. Sumbong ko na kay Dulce Sima. Awa. Oo, sige. Sige, salamat, Sing, ha? Sa ba sa first ano na ko ha. Sige, ganun ko kay Kuan basa na ay Sorsogon. Oh, sa Sorsogon ta mag-base. Sige. Amping. Salamat, Sing. Hinahinay, maligid ka diha, lingin biya kay kaglawas. Ayaw.